5-1 na yan! Welcome sa Tulumanan Morning na Bisag! Uban sa mga dusay sa nawang pangakalain Dudong Punggat! Good morning! Maing buntag! Okay, sa tanong mga naminaw, karan mga bisag baran kamong naminaw, mga bisag sa Radyo Bisag di Polag. Uban sa mga dusay sa namang pangakalain Dudong Punggat. Live kita karon sa itong official Facebook account ka Dudong Punggat. Adin, pwede ka mong makapadangat sa iyong mga mensahe sa itong comment section sa itong live. Kasi muna ko live kita karon sa itong official Facebook account ka Dudong Punggat. Sa tanang naghapa-hapa diha. Kato man naghapa-hapa karon oras alam dangin na ninya. Ayun boy madaw-daw na. Ay katong gihapan ninyo nagpabantang pa. Ay katong gihapan og nagpa. Okay, good morning ninyo ang tanan, mayong buntag. Mayong buntag sa itong mga katawhan. Diyan kagapon mga kabisag atong ipagayan ng atong monthly meeting sa Radyo Bisag Fans Club Mindanao Chapter. Pasensya kayo. Kaya dili unta to'y hinayon tungod lagi sa gipakanaog nga memorandum order, executive order sa lokal nga pangagamahanan din sa Dakmayon sa Dipolog. Din kagapong adlaw gipaygayon ang kanang dili jud paggawas sa mga balay. Then limitado ang mugawas nga mamalit sa mga pagkaon. Inguna na ang gipatuman diri sa Dakmayon sa Dipolog kagapon. Then gamay kay mga tawo. Gamay ra kay mga tawo nga mipatimaw kagapon. Tungod lagi kinahadlok madakpan. Pero ang atong ginaimo kagapon skeletal lamang. Aduna tay panagtigom pero skeletal lamang. Bisan tuod porsyento lamang ang mitungha apan among gipakita sa katawhan. Labi na sa itong mga post nga nagpadayon nga ligon ang Radyo Bisda ka Fans Club. Bisan tuod nining atong nasinatian karon nga pandemya nga mihampak din ang Zamboanga del Norte. Nagpailalom kita karon sa modified enhanced community quarantine, usa ka pinaka-stricto nga community quarantine nga gipatuman sa tanang mga community quarantine. Apan nagpabilin nga ligon ang Radyo Bisag Fans Club aron lamang sa pagtabang pagtuki, aron sa pagpangandam og unsaon pagbatog kining mihampak nato karon nga katalagman kining pandemya mga kabisdag. Alas 5:04 na John sa kabuntagan. Kini mga programa atong kaniyo sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Di ba ka ang direct factory Paul and Beer MRA mga kabisdag. Di magsulbad kung mag-shopping ka online sa mga t-shirt, mga sinina, mga branded nga mga t-shirt nga gikan pa yun sa factory. Inyo ka na mapahimuslan sa pinakabarato nga presyo o gideliver ka na nationwide. Ang Paul Beer Supplier Direct Factory mo sulbad ni ana mga higala mga suking tigbaminaw. Busa mga higala kung nara ka sa imong panimalay pwede ka maka-shopping sa Paul Beer Supplier Direct Factory mga kabisag. Makapili kang mga t-shirt na nindot kay mga design, palda, short, uban pang mga panapton, mga pagwapa, beauty care mga kabisag. Available po sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Nada si Ma'am Mererosan o si Captain Teddy Bear nga mo'y abi-abi ninyo. Kung mag-shopping ka online sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Alas 5:05 na dyan. Thank you so much sa mga viewers na nag-view karan. Mga viewers, hi! Hello!
Sa tanang mga viewers karan, Consiala Adilpa de los Santos, Rosje Napata, Kalumya, thank you so much for watching. Marites Garnes Salvador. Thank you so much sa tanang mga naka-view karan sa itong live. Ni Junix Daddy ha. Akong amigong guwapo, maningil na siguro ne. Junix, good morning ni mo dia, maningil na ka. Akong amigong guwapo, Junix. Junix, Hipulan. Good morning, Idol Pong. Shoutout ko sa tanang naminaw karon. Keep safe and God bless. Salamat, Idol Pongs. Gikan ni Juni BM Kenyanola. Okay, thank you so much for watching. Tanang mga viewers karon nga nakabyo. Kadaro tapikas linya mga bisa kilaw may buntag. Good morning. Murag dili kay maklaro ang signal. Ini hinay-hinay ra pangitag signal nga kanang kusog-kusog. Mato ba good morning Dong Punggak request big song Luksang Tagumpay para sa tanan naminaw sa mo programa from Suping. Thanks sa pagbasa Dong. Dong, good morning. Muglit lang good birthday. Kadaro tapikas linya hello may buntag. Good morning. Hello. Hello, kisa man eh? Mga amigo na, Birato Salomon. Hoy! Gikan ka ng hapa na. Sinihinin ako kaginaw sa salaw. Okay, mag-greet ka. Mag-greet ko. Sige, padayan, Birato. Mag-greet ko mag-birthday ka rin sa kang muna, si Lalay. Sige. Tayong birthday niya, karon kauban naman na namo. Dayon, greet ko nila ni Dexter Mata. Si Idmar Bukal. Presidente si Pilipinas Dalagan. Mo si April Maginay. Pagsikuan, si Doce Tumugsa, si Luida Malhin. May pa ko, Birato, kaila pa ko. Ano haka ka? Si Rizal Takang. Yan naman ang ginahan. Then, si Nining Kapol, kumayan. Si Rohida Kalamoy, sa tayo. Yundong, Katyo. Hindi kayo daong. Ulitan Alves. Dayan, akong pamilya dire, natulog ba? Din akong asawa, nanggipos nagbuskitiro. Mora to daw po. Okay, salamat. Hello. Okay, dagang salamat ni mo niya, Birato. Okay, salamat. Gikan ni Birato Salomon. Okay. May buntag ni mo niya, Birato. Gikan tong nakahapa. Gahapa ta. Kana nang hipos na muskitiro mo na gihap niya. Napoy uban mingon nga silingan adto gihap-an dili ay. Kamo gapataka. Gapataka ra mo Dili na bikas linya ilo may buntag. Good morning. Morning po. Good morning, kisa man eh? Lida Manhet. Sa tayo kilagan mo di Alwida? Pasalamat na po sa mga itabang na mga bundong po. Ako ang feeding program. Ako ang nangutang na mga bundong sa para sa feeding. So ready na? Ready na? Ako ito siya ko na feeding. Yan mo grip ko. Sige, padayan. Sa ko pa na
Lupang, si Anoy, si Aljon, si Alan, si Milay, si Lolong, si Jojo. Ngayon ako ang igagaw sa lubukan. Ako mga guwapang igagaw, si Dileng, Man Andam, si Nenay Andam, ako magulang si Iling Andam, si Mar, si Roroy. Ako mag-auban sa fans club. Si Helen Solomon, si Gerato, si Efren, si asawa, si Dexter Mata, si Ruth, si Tasal, si Ruth Tumuksok, si Re, Tumuksok. Huwag ka na lang. Pwede ko mo request? Gusto mo nga song? Tulabing me. Panipanood ako sa tanan. Tulabing me. Aga, salamat. Aga, dagang salamat mo da, Aloyda. Aga, dagang salamat. Aga. Aga. Unsay resulta? Sige, result. Helda Akas Abria, good morning. Ba't ba din mga bisdak? Morning dong. Red lang ko sa tanang mga kauban ako sa work o sa tanang naminaw sa Radyo Bisdak Ipolag. Labi na dyan sa mga DJs na it's me, Linlin Op ng Kaan Rizal. Okay, salamat ni Maria Linlin, may bunday. DJ, great lang pwede ko ni Cyril o ni DJ Mike from Miss Aninipot ang pinalangga ni DJ Mike. Right! Maayong unta o gihap-an o magpabantang nan kay manipa man. May mundag ng boss, great lang sa tanang opisyalis o membro sa Fans Club Sicor Island Chapter. Good morning na Great Elmar Bukol sa may Kampo 1, Timbaon, Sikihor. Okay, salamat ni mo na Elmar. Guri mga kuya pongga kahit ko na Jupay Atenero nag-online na Great Jinilin Antenero from Santo Niño, Katipunan. Okay, salamat. Okay, morning dong Pongs. Great lang ko ni Tididing. Salamat sa iyang pag-greet na ko karoon sa akong birthday. Angelini alias Lalay sa kang munag. Thanks dudong Pongs. Ay, happy birthday ni mo da Lalay. Gikan na mo dire sa Radyo Bisdak Dipolog. Happy birthday Lalay. More birthdays to come. Pansit diha. Okay. Sino nila? Humano great yun na nila. Pansit diha. Oh. Muna kisagaran ko na mo dire. Human na mong manyanita magkadlawan. Oh. Mana dia ya? Naik pansit diha. Once again, happy birthday Lalay. Igikan ka na sa Radyo Bisdak Dipolog. Happy birthday sa tanan nag-birthday kay Aaron diha. Alas 5:15 na yan. DJ Mike, panahon na dyan ni DJ Mike. Mo na dyan ni chance ni mo. Mo na ni pili. Bisa kung sa kalayo, antuon mo yun na. Okay, thanks Dudong Pongs. Diyan, nagkagod na para bikohon. Salamat sa tanan. Kaihaw nagdagkong manak. Ihaw nagmanok na. Oy, good morning ni Ma'am Ayuda. Ayuna Bidikal sa may Corazon Aquino. Ma'am Ayuda. Si Mama Delin di ay. Good morning ni Mama Delin. Salamat kayo sa pagbiyo. Atong guwapa, sexy diya sa may Corazon si Aquino. Ayuda Bidikal. Akong kaubanan kani adto. Ma'am Madeline. Good morning ni mo ada ma'am.
Si Mama Delin sa may Ayuda Medical sa may Corazon si Aquino Hospital. Okay, hi, good morning dong. Bong suritang nako akong anak nga si Junila Ranuco. Og bana Jojo Ranuco request kog song isang tingin mo lang. Ang Aisa Ranuco from Siruan, Katipunan, Zamboanga del Norte. Okay, salamat. Good morning dong boss. Rita ko akong anak na si Bibi Girl. Nagmaya na puyok. Sige lang oga. Katawag buyag na tawo ni. Dong boss kay pito na kabulan na nagret. Iyang mama Aileen Katipay Ranuco from Siruan, Katipunan. Okay, mato ba unsa man na gugmang nag-uros-oras? Basen. Magig-anak mi si Di Kuyong. Maing bundag DJ Pong, greet lang ko diya sa Mediplas Manukan ni Tatay GC ug Nanay Luzminda sa Caballo family from Dudoy. Okay, salamat ti mo na Dudoy. Okay, matod pa. Matod pa diri mga ibisda ka. Salamat sa pag-play sa DJ ng aking radyo dong Pongs. Magyod na akong giantangan. Panahon sa imong programa. Hi! Salamat na din hulat dahil sa itong DJ ng aking radyo. Okay, matod pa ato nang ipamalay si DJ Mike dong Pongs. Andam lang dia DJ Mike. Kaya ako, andam mo po kung tagana mo servisyo ni mo. Andam mo kung tagana yan. Migo kung tagad. Bisag asa ka man. Basta mo sugo sa mong kasing-kasing. Si Punggak, andam og tagana. Di ba? Sa tikikay po'y bahala. Sa pamulungon. Morning downgrade ang ko ni Kunsyal Alan Albon dari sa may Upper Kabangkalan na si Secure. Boss, good morning ni mo dia boss. O sa imong mga tanang listener at iba pa. Good morning. Oy! Good morning ni Bubor dia boss. Good morning ni mo dia boss. Kumusta tong Bubo dia boss? Bubor sa may Minda Store sa may Rojas. Good morning. Okay, alas 5:19 na dyan sa Kabuntagan. Atod pa diri magbisag atong atagan o bagdagan. Okay, na tapikas linya Dudompong ako nga ipanawagan si Nung Buboy Makalisang pasayuhon og paangam ni Ipe diri sa may sani. Pasayon og ingon ni Ipe dire sa Inansagan kay naa sila'y sabot. Thanks dong. Nung Buboy, good morning. Nanay kasabot na nimo si Nung Ipe. Happy birthday Angeli Lalay. Pasensya na wala ko kauban gahapon naligo dagat kay nabisi ko gapon gikan ni Dexter Maata. Basig lahi puning kabisihang Dexter. Okay, matod pa diri dili na kabalo mulabas si DJ Mike. Kabalo. Kabalo na DJ Mike mulaba. Palabo ni ma. Kabalo na. Sir, maging sure kopiado, Brad. May nga buntag ni mo na, Brad. Sir, maging sure kopiado. Si Marlene Ampal Parangguay. Thank you so much for watching. Okay. Okay, matay pa rin mag-visa ka. Great lang ko sa Gia family din na sa Dumaguete City na great. Carmen Gia Mako. Salamat tong Pongs. Akala sa 5:21 na dyan sa Kabuntagon. Okay. Dili tapikas linya magbisag atong hatagan o pagtagan. Okay. Hello, may buntag. Good morning. Good morning, Dumpong. Ay, good morning. Kisa man eh. Dili. Ay! Good morning ni mo diha.
Muglit ka? Napunta kan kung mata doon pong, maguglit ko doon bang. Sige ba yan? Auntie Diding, good morning dia. Ano lang, kung bata? Ang sa ako mga kauban. Yung dugdag ninyong tarang. Paglapit ka ng Jerry Tumapon. Gare Tumapon. Indian Maribel. Shirley Ligoto. Atong apong pinalanggang. Goberno di Cobilya. Dumpong, salamat kayo Dumpong. Salamat nimo Nong Ili. Dagang salamat nimo diha. Ili tumong sa may secure. Lasi secure. Good morning. Maing buntag. Mukuyog baya po may tanan sakop sa fans club ug mamalay si DJ Mike. Na kami lang sa mag-una, kami DJ Mike at Kikay ug si Cesar. Paulay lang sa mo. Nagkaslo na. Morning day ni Kunsyal Juby Balase og ni Kunsyal Jerry Bulungon og ni Kapitan Padong Batlag. Oy, Kunsyal ni si Jerry Bulungon ni ha? Kunsyal, siyal. Wala ka magpabalo. Kunsyal, manay kang panuhaka ka? Ako ni amigo si Jerry Bulungon. Kunsyal ni diaday. Ang kimatod pa. Morning Dumpong, mugret ako sa mga taga Santo Niño hasta Manghat Mama. Adere, salamat DJ Pong. Okay. Alas 5:23 na yan sa Kabundagan. The stars won't come out if they know that you're a fan, 'cause they couldn't match the glow of your eyes. And though you and I, just an ordinary guy, trying hard to win the first prize. Oh, Candida, we could make it together. The farther from here goes, the better. Where the air is fresh and clean. Whoa, Candida, just take my hand and I'll lead you. I promise life will be sweeter if it said so in my dreams. Make it together. The further from here comes, the better. Where the air is fresh and clean. Whoa, Candida, just take my hand and I'll lead ya. I promise life will be sweeter if she said so in my dreams. Oh, Candida, we could make it together. The further from here comes, the better. Where the air is fresh and clean. Whoa, Candida, just take my hand and I'll lead ya. I promise life will be sweeter if it says so in my Basta nimot ang tukar, guwapo ang DJ. Basta nimot ang tukar, guwapo ang DJ.
Sa tabay, waktu pahai sa radyo Pidak. Sana inyo makawalami na kabisdak sa mga radyo. Punggak sa tabay, waktu pahai sa radyo Pidak. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Wabi ka balon. 95 apa the Radyo Bisag di Palang Oras! Alas 5:30 na dyan! Padayon ka mong naminaw mga bisag sa Radyo Bisag di Palang Oras sa Mandusay! Sa namang pagkana Dudong Punggas! Sa tanang mga viewers karon nga nag-view sa itong live. Good morning, maliit viewers! Good morning! Good morning sa akong classmate, Ginaline Pumapit Sanggual. Thank you so much for watching. Thank you so much for viewing. Eva Mil, Lidinio Comedia. Thank you so much, Nimo Daday. Salamat sa pag-view. Sa tanang mga viewers karon nga naka-view, good morning, may buntag. Tanang mga naminaw karon sa gawas-gabahin. Good morning, may buntag. Ini mga programa at organiyo magbisag sa Paul Bear Supplier Direct Factory. Ang Paul Bear Supplier Direct Factory may sulbad sa imong panginahanglanon kung maga-shopping ka online. Mamili ka mga t-shirt nga mga branded nga t-shirt gikan pa jud sa factory. Ingunani nga mga t-shirt sample. Mga t-shirt nga mga branded gikan pa jud sa factory. Wala yung sulbad ni ana mga bisag ka Paul Bear Supplier Direct Factory. Pwede ka mag-shopping via online.
Labi na ning atong kahimtang karon nga narata sa atong tagsa kay mga panimalay. Pwede kang maka-shopping online sa Paul Bear Supplier Direct Factory. Makapili kag nindot kayo nga mga t-shirt. Branded gikan pa dyan sa factory mga bisak. Usa mahigala masukin di paminaw. Kay gayon na ninyo kini bisag nara kasi yung panimalay. Pwede ka mag-shopping o mga panapton via online sa Paul Bear Supplier Direct Factory. Ang Paul Bear Supplier Direct Factory nada si Ma'am Mary Rose Ann o si Captain Teddy Bear mo abi-abi ninyo. Mao na kini ang kagayunan mga bisik. Dili na ka maghago pa kay deliver kini nationwide ang Paul Bear Supplier Direct Factory. Akala sa 5:33 na yan sa Kabundagan. Kini mga programa tubukan ninyo sa Rapid Booster ang pinakabago karon nga animal feed supplement alang sa mong mga kayupan. Naila ka na isip Rapid Growth Formula 4 Animals ang Rapid Booster. Magkatabang sa mong mga binuhin ka mga kayupan na ron dali mudag kumutambog. Upugate mo mga baboy, baka, kanding, gamay o kabaw-labaw sa tanan. Porgaw sab ka na sa bulate sa mong mga kayupan. Makapagana sa bagawan, makapaligon ka na sa mong system sa mong mahayop. Busa mga bisag matasana paggamit sa Rapid Booster. Rapid Booster available na sa mga agri-meat supply sa iyong lugar. Alas 5:34 na dyan. Alang sa mga naghahapa niya. Katong gikang naghapa-hapa. Alang sa nagapa-hapa dahil lang di yung hapi yung silingan. Kasi malaphawan mo kininit. Good morning ninyo tanan niya. Okay, tanang mga naghapa-hapa. Okay, live kita karon sa to official Facebook account ha. Naka-live kita karon sa to official Facebook account nga Dudong Punggat. Alang sa mga naka-view diha karon. Hi, good morning. Rolly Ipi, good morning ni mo diha. Okay. Then akong ipabalo sa tanang mga viewers, sa tanang naka-view karon. Paliw kog subscribe sa to YouTube channel nga Dudong Punggat. Tanang mga viewers karon nga naka-view, kung maka-open mo YouTube, pwede niyo i-subscribe ang atong YouTube channel nga Dudong Punggat. Iyo lang i-search dito ang Dudong Punggat. Iyo na makita ang mga uploaded nato nga mga video sa itong programa. Sa tanang mga naka-view karon, hi! Hello! Layo ba no, gabahak akong katawa, kitaan yung panagweng Dudong Punggat kahastang lapara. Basig nagtuo mo nga puro na ni Buna, pareha ng uban, napabi po ko'y buhok nga gitaguan nga gamay, ayaw mo pag-expect, kawan na ko'y buhok ka na, napabi, ako na lang gitigbas. Basig magtuo mo nga pareha itong uban, ha? Nga magkalok kanunay, kawan na buhok. Okay, masuk tuwa nga. Magkalok ka nun ay, kawanay buhok ng muna. Dili ne, dapat ni ikabuga. Tinawag na na. Huwag ko i-mention. Lain na yung kayo mong kuhan ba? Okay, so ito naman viewers, i-share na itong live. Paligog share sa itong live. Okay, walang sa ito ng mga katawan karoon ka naminaw. Ayaw mo pag-expect ka ang bunay, ngabot din rin dapit sa uban. Ang bunahan ni rin kutob. Kaya ang bukahan ni man kutob. Ako na rin gisapo o gamay. Gisapo na lang kong gamay parang. Pero gisay rin. Kana si Dong Butsoy, Dong Pong, wala na din ay buhok kay gakalo man ganun. Ang butang, o akong kabalo ana, yan magkalo na kanunay si Butsay. Ako, ayun ko'y kalibutan, ana. Ako'y kalibutan.
kalibutan na. O wala na ba buhok hane. Wala mo kita ko na. Good morning din sa kumaptikong driver na boss si Relo Istaniel. Nasa may lingasan. Ako, kanang inyong isyo nga si Butsoy wanay buhok hane, wa ko kabalo anak. Kaysa tinuod lang, kini nga ko abot pa ni diri basig nagtuo mo nga wala na ko'y buhok. Og moingon mo nga si Butsoy wanay buhok, nga abot na diri wa ko kabalo anak, wa ko kita man. Butsoy, wala yung kilabot ha. Kilabot ha. Alas 5:38 na yan. Okay, sa mga viewers nga nag-view karan, balik kong share sa itong live. Ha? Dahil balik kong subscribe sa itong YouTube channel. Atong YouTube channel, inyo lang i-search Dudong Punggak. Yung i-search sa inyong YouTube, inyo na makita dito ang panagwang Dudong Punggak kag baling gwapuhan. Balik ko subscribe sa itong YouTube channel. Morning brother, ito President Tidi Bar, Elmar Bukol, Efren Magine, Berato Solomon, Bilin, Nining, Jewel, Sumagang, Nora Lantaka, Brad Sami, Merzion, Untolan, Diding Bidad, Nining Gapol, Rizal Takang, Lucy Tumogsok, Ray Tumogsok, Loida Malin, Nancy Sumundong, Inik Sandoy, Ogagaw, Nining Garmata, Lorina Klamuhoy, Idi Klamuhoy, Bibing Ledion, Oliver Ames, Angeli Lalay, and family. Salamat sa pagbasa gikan ni Dexter Kalunsag Maata. Okay, good morning ni Brother Dex. Good morning, may buntag. Okay, mato babasta nindot ang tukar, gwapo ang DJ. Okay, dito na bikas linya magbisa ka to, hatagan magdagan nila may buntag. Good morning. Good morning, Dudong po. Ay, good morning ni Mura Tidideng. May buntag ni Mura. Yes, Dudong po. Okay, sige ba na yan? Ako SB member Motolay ko kay naulan ko siya pag-abris yung radyo ako nung kasunog. Yung nala na yung sabi mo diya SB member. O na imong pamilya, may buntag po ni mo damros ni Daylay doon. Talagang nagpunto sa hapon na dito hatag ni Lloyd Adri na po mga naghatag sa about sa atong TV program. Salamat kami sa nanggili. Nalaman na ako binagsaon, Loy. Salamat sa iyo ang nagpunto ni Loy. Pasalamat na sila. Ang buntag sa lakas na. Ang inyong sekretary Dudong Bigar. Okay, salamat. Okay, dengan salamat. Wato ba diri ay? Katana mga naminaw karon na tibok Isla Sikor. Good morning, may buntag. Kada na tapikas linya may bisa kilo may buntag. Good morning. Hello. Ay! Ginoo ko tingog baya pumudayan kay makain kog abat. Okay, kaigon ba putag abat? Okay, bato ba pong? Salamat DJ Pong kay nakakita radyo sa ninipot og iya pamanhonon. Nga si DJ Mike makalugar na anak si Babske kay Ate Charita. Okay, Grimdong boss, basin pariya ni Efren nga abanti buna atras buhok. Okay, ayaw po ko pag ingon anaan ninyo pag murder. Napabidyo po ko yung buhok. Thank you so much sa Jan Sugang Dial ni Idin Bait 8. Thank you so much for watching. Tanang mga naminaw karam diri sa bikas linya. Hello, may buntag. Good morning. Hello. Hello, kisa man ni? Okay, buklit ka pa na yan. May buntag yan mo kayo doon. I-greet ako mga pasantado sa akin yan. Kasi pa ako yan sa kay Luloy dia. Ako yan, Luloy dia. Ako mga ikuyan ko sa kay Upaw. Sa ating bayan, sa pamilya. Ako pong i-greet si Juan Kedidog, di ating pakulba. Tuloy mga
ko pa si Kwan, lulog ko daw. Morto nga doon, repetition nga doon. Usong. Apa, nagsusara ko. Okay, salamat. Okay, alas 5:43 sa iyo. Thank you so much sa Ma'am Eve, diha. Ma'am Eve Rama. Sa may Cebu. Good morning ni mo diha, Ma'am Eve. Naka-view karon nato si Ma'am Eve. Makalisang Rama. Good morning. Maayong buntag. Okay, alas 5:43 na yun. Munangkot sa tanang mga viewers nga naka-view karon. Paliw ko subscribe sa itong YouTube channel. Bago pa itong YouTube channel, bro. Ubay-ubay na ang subscriber. Tanang mga kuwan niya karon. Tanang mga kining tanang mga naminaw karon. Balik ko subscribe sa itong YouTube channel nga Dudong Punggat. Gibatod pa diri mga bisag atong hatagan o pagtagan. Good morning, DJ Pong. Sigret na ko ang Libong Kugon family dia sa may Sambuanggita, may Samis Oriental. Uy! Nadi Sambuanggita sa may Samis Oriental. Nagret Angging Bugal from Locos. Salamat, Tumpong. Dari tapikas linya mga bisag. Alas 5:44 na dyan sa Kabatagan. Sa isipan ko'y ikaw ang siyang gumugulo. Di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nalalamig na sa iba. At pag di ko napigilan, ako ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan ng nararamdaman. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na maiwasan ang kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Basta nindot ang tukar, guwapo ang DJ. Naramdaman ko, ikaw ang siyang iniuulo. Kung alam mo lang na ika'y magtatanong, ikaw ang pinapangarap, laging hinahanap na mata. At pagka'y nakikita, ayoko na mawalay pa. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan ng iyong nararamdaman. Di ko na mapipigilan ang
buhay ko. Pinagsama-sama ko kaya ako ngayon bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin, Totoy Bibo. Ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Lagi akong niyayaya tuwing may piyesta, benta-benta. Lahat lumuluwang mata, ako'y nakikita palapit na. It's a bird, it's a plane, no, it's only me. Remember me, Totoy Bibo. Ang galing, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, galing ko gumalaw, galing ko sumayaw, Bibong-bibo gumalaw. di ko mapigilan, yumugyog ako sa tugtog. Lahat ay hindang sumasabay, kay Totoy Bibo, kay Totoy Bibo. Ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, Bibong-bibo gumalaw. Tango nga. oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, Bibong-bibo. sumayaw, galing niyang gumalaw, galing niya sumayaw, galing niyang gumalaw, galing niya sumayaw, bibong-bibo gumalaw. Oh, ang galing, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, Bibong-bibo gumalaw. galing kong gumalaw, galing ko sumayaw, Bibong-bibo gumalaw. 95 Radyo Bisag di Palang Oras mga bisag sa programang Morning na Bisag alas 5:52 yan. Panahin ka pong namin ang mga bisag sa Radyo Bisag di Palang Kuban sa mga dusay sa namang pangakalahan dudong punggak. Katong andusan, tirasan na itong halpat kini mga minsay mga bisag. At bago ni DJ, great pod ang personal sa GM Poultry and Livestock Supply Branch 3. Nga puros mga gwapo, labi na si Berto nga kusog mo sayaw. O iskire, si Mark ni Tangs. Oy, GM Family, good morning, Branch 3. Mga boys man puro ng sa Branch 3. GM Branch 1. Good morning ni Mama Dolores Bangka Kantar niha. Uban sa iyang mga staff. Branch 2, good morning ni Ma'am. Ni Mama kuan niya. Ang branch manager sa may branch 2, good morning. Uban nilang Ginol diha, good morning. Sa tanang mga staff niya karon sa branch 2, good morning tanan. Naminaw. Sa Radyo Bisag, di Pola, good morning. Ako mga katrupa mga GM family. Bato ba rin mga Bisag? Good morning dong. Greet ako si Jumaral ilang anak plong-plong Merian Corpus Longher may sa ninipot Jima ba? Mark Iba Cirilo Estaniel Jubo Sri Hilario. It's a bird. Samtix missing man. Gikan ni Babs Kimalanday. Kay good morning. Remember it. Kadara sa pikas linya mga Bisag atong hatagan o pagtagan. Kay matod pa diri. Kala 5:54 na yod. Kini mga programa ito kini sa Balite Oil. Nabantog nga plus alang siyong balatian. Ang Balite Oil lamang mga Kabisag mo bugtong nga haplas. Nga makatabang siyong balatian. Sulay rago nga haplas yung likod ng Balite Oil. Kung sakit kayo mong likod diha. Gamiti ka na og Balite Oil mga Kabisag. Labi na kung ano na kay mga tumor, mga malignan, si mong kalawasan. Gamitin ka ng Balite Oil mga Bisag. Balite Oil,
usa ka gamhanan nga herbal alang sa imong balatian. Ingon man ang Balita Herbal Tonic. Di na daghan na kay natabangan, daghan na kay nakasulay, daghan na kay may pamatuon sa epektibo ang maong produkto mga kibisat. Dere sa may Dipolog City, Dipolog Lourdes Pharmacy, Farmasa Osifa, Frywars Pharmacy, LKS Pharmacy, Chiri Pharmacy, Biomedica Pharma, ingon man ang Sivers Pharmacy and Medical Supply. Sa may Gulayon, Dipolog City, likod sa may simbahan sa Katoliko, tindahan ni Susan Bontoran. Susan Bontoran, likod sa may simbahan Katoliko sa may Gulayon. Sa may Pulangco, Gonzales Pharmacy. Sa may Pinian Pines, Drug Pinian, Butika Perpetua Pinian. Sa may Mapang Rizal, Ayan Big Shop. Dire sa may Dapitan City, Dapitan Drugstore. Sa may Silinog Island, Parimalay ni Nida Bukol. Sa may Pulo, Dapitan City Light Pharmacy. Sa may Katipunan, Milcure Pharmacy o Katipunan Pharmacy, Sirius Minya, Chio Pharmacy o Daniel Sgrel sa Lualo Anitri. Sa may Rua, sa may Minda Store, Nasi Boards dia Boards. Good morning ni mo dia Boards. Dito sa may Manukan, sa may Pataw Matimanukan, tindahan ni Imelda Tulabing. Sa may Sikihor Island, Kampalanas la si Sikihor, tindahan ni Nining og Jewel Sumagang. Sa may Kang Munag Sanuan Sikihor, tindahan Junisia Store. Sa may Barangay Lusong, Sikihor Ria Briones. Sa may Liluan Maria Sikihor, Rizal Takang, available ang Balita Baltunek. Sa may Bawal la si Sikihor, Kriska Pharmacy, available po. Available po diha ni Panimalay ni Diding Bidad. Available po diha. Okay mga kabistak, muraga wala di tayo igong oras. Salamat kay sa mga viewers Osmonako. Sa tanang mga viewers, palihog kong subscribe sa itong YouTube channel. Palihog kong subscribe sa itong YouTube channel. Dayon, sa tanang mga katawhan garon nga naminaw, maka-open mo YouTube, palihog kong search ang Dudong Punggak. Dayon inyong i-subscribe. Sa tanang mga listener karon, tanang mga naminaw, kung maka-ukab mo YouTube, palihog kong subscribe sa itong YouTube channel nga Dudong Punggak. Okay. Okay, thank you so much sa mga viewers karon, mga late viewers. Salamat kayo. Mas muna ko, palihog kong subscribe sa itong YouTube channel nga Dudong Punggak. Wala dito ikong aura, salamat kayo. Kini yung alaga ng gikadlukan sa tanang kabayutan mga dusay sa namang pangakalay. Way pagluwad, Dudong Punggak. At ang iyang sunod na programang Balita Karon, uban ni Bisdak Archer Rapid Kapaniso, musunod karong taon-taon. Tawag nila sa